may kwarta si Maring Ron, oy. Maningil ko siyang utang ba? Murag sobra na to sa tuig ba? Ayun na puging nagduha ka tuig. Bingka na jud. Wa na na mao. Utang-utang dayon. Di day mo bayad. Pakalagot. Makasurok og dugo. Kasalamat siya. Kagipahiram na ko. Try na ko nagpaningil, be. Ayo! Ayo, Mareng! Hala na, ay tao! Saman! Ano naku, bigay ba si Gracia ni? Saman! Uy! Uy, ikaw manina, Mareng! Unsay ato? Mareng, naa na to? Asa ato? Mauna, palingog-lingog dayon! Unsa? Unsa gihapon? Magduha ka tuig na. Unsa gani no? Imong utang ba? Mauna magbungol-bungol dayon. Pagtinglon gani di na magilimot-limot. Kay kapoy kay maningil. Kano pud maningil ka? Unsa pa ping lisod pod? Happy kay kainig di tinglon. Di maningil ka. Unsaon man na wala mo koy kwarta. Na mauna ni Ron. Na unsaon man na? Di muli ka kasayon rana. Kapoy biya kay maningil ha. Mauna kung manghiram lipay-lipay. Unyag tinglon likay-likay. Ninglikay pa di ay ko. Nagpataka naman ka. Bayaran lagi tika paghulat pod. Sige naman kayo tagbalik-balik tere. Paghulat sa ha kay kwaon ako. Pangita. Pila man di sulod ana. Ikaw dali bahala kay atap man kay ka. Dili man ka makahulat. Na magtagbaw kung ihap anak ron. Sige na lang kay para na ko'y madala. Dara o. Gamay ron lagi nilagi. Gamay gihapon. Mubalik ko diri ha, bantay ka. Balik di ka pungkul ka. Bantay kag bulakaw ka ha, inigbalik na ko. Maniudto sa pa. Imo na